Hello, welcome back to my channel. It's me, Inday Perla TV. I-share lang na ko akong gibuhat. Karon lang, bago lang kay tungkol sa kainit, mahita yung paagi para dili permi matulog. Kaya kung magpermi magutagatulog, samot ang ato ang HB, high blood. O nang kaganina. Sige, tsukog hunahon nakatulog na kay ko manira na po baka ako balik ini sa tindahan. Kaya nanira na ko kaganina. Dayon, hunahon na ko na asa na lang ka di basin mulakaw na lang ko kay kaan mangumpra gamay sa tindahan pero init man kay sa gawas di ko pwede mo gawas ba sa init kaysa tanan kay lain jud kayo ang panahon karon manggod nya init jud as in init jud kayo mo tong ang ako ang gibuhat gibiran ako ni amo ang kuan nagre-arranging na pug ko para lang dili makatulog mo yun para di makatulog hunahuna na lang jud og unsay maayong buhaton para kuan din kung dili mangayaning usab nga arrangement ugma katulgol balik na pod ni talag paagi siguro isag unsa lang kay magkuan man ang tagog ko mag-share man gud ta ko og mga TikToks kay mag-react ko sa mo ang mga videos ako ang mga anak sa mga TikTok mo na pod tatoy ako ang kuanan unta nya kay idala man sa ko ang anak ang kuan sa kong anak nga lalaki ang isa ka cellphone nang dili ko makahimo kay di man pwede makareact ng isa ka cellphone mong nagkuan na lang ko bira-bira na lang ko nga na lang ko ini mag-react nga ako na po ako sa ako amang kung kuan isa ka channel mao mo gutong mga kingkoy ang mag-react karon testingan po na ako diri sa ko ang ani niya sa ining bagong hinimo nga ako po kunay ang mag-react kung dili ako mga anak basta kay para man siya sa kanang mga tao na dili kingkoy na may kingkoy na sagulan nagig-uploadan sa kuan sa kong anak atong kuan taod-taod na pero karon in nga dito na lang gyud siya sa pikas kaya man ang gikuan ang mga kuan dito kay para pure kuan na dito og diri ang amo ang mga kuan ang mga family bonding laglag sa mga anak maigso masa kaning mga igsuon diri magsuroy-suroy ana mo ni siya ang mga kuan ug unsa poy mga kuan mo diri para man kini man kung maghimo ta og video no makatabang na sa toa dayon mura pud ni siya og mahimo lang natong diary or pagkatigulang na kay nato in the future makita nato ang ato ang mga unsay ato mibot nga ay naginana di ay mi nagkuan day mi atong kuan nagkana mga nagkanang kuan di ay mo nang nindot jud na kung unsay ato ang mga gikuan gipangbuhat makuan siya so man to ang kurtina debe ako nilihok ang computer sa kong likod kulba mo kayo naman balik kung ako pang manghod ni salida lang kalit ang TV nga wala mi diri adto nga time na siya sa gawas kay nila ni salid ang TV way tao sulod nakalak okay but mo nang kung kuan gali kung naay time kung dunay wifi mag-upload na lang yun mag-upload og video kay mura ra ta og gahimo ani kaysa magsulat rat kaysa magsulat no di na ta magsulat magkuan na lang ta mag video na lang ta sa ato ang sa itong gipangbuhat unsay mga kuan na to ani karon mga unsay mga panghitabo happy ni mga kalipay mga unsa ba ka ato na lang i-share kay kita ron pa mo lang tawaan na in the future nga ay no ni day ko sa una bata pa ko gwapa ko karon tigulang na ko ay kay no para mag-compare gid nato og malipay pud ta nga kuan ato ang mga memories ba naka kuan lang gid dili man na mawala sa YouTube good basta ato anang ma-upload basta wala lang tay mga bawal ni di na mawala gud ang ato ang channel mo nang kung dunay time okay yun nang mag-upload ta og ato ang mga video i-share lang nato kung say kuan pareha karon lain kayo kay kinilaging taas kay tagdugo ako taas yung dugo pero dili jud pa ko magpa check up magparesita kay madlok jud ko minom og tambal kay ang side effect may akong gikadlukan gud mo nang karon ako ang tubig nira akong tubig tubig na ko na iahos mao nang gid ni siya kung lain jud ang akong bation magpakuha ko sa kong anak kog ahos magpakuan ko sa kong tiil pagpa-foot massage ko inana kang kurugan ang tiil mga bisag unsa nga kuan basta lang mo okay lang ako ang kuan kay madlok lagi ko no mainom tagtambal inom ta anak niya na aday bawal pud sulod sa tuang kuan unang
kung pwede ahos kay mabisang tambal man daw kuno ng ahos po tinuod man po kay murag katug yung kaisa nga lain jud kay ako ang gibati kuan gyud kanang pag human gyud ako kaog halas pag human gyud ako kaog ahos kailag utong jud ko utong kay di na ako makaya sa una pero kanadeng gusto gid ay nga mao kay ang ato ang pamati ang ahos gid ay murag bisag way lami mapil ni mga mura na hinuon og kanang mo sa murag kanang dili ni murag makaya na gyud nimo din dili lang sa mo ginawa inom dag tubig ila inom dag daghang kaing tubig mo na okay gyud ang akong pamati epektibo jud kayo ang ahos sa kanang ato ang mga tag-as nga dugo mo na nga kung pwede ako kamo pwede po di wa po ko nag-advise na di mo magpakuan pero para lang nasa ko ang di sa gyud ko kay sa kadugay na nako akong anak pila na edad ay bled na ko dan taas na kay kog dugo kani akong Harold 12 na siya karon pa murag ni taas na yun niabot akong dugo og 160 ana 160 kapin gusto man ko nga magpakuan pero kung makaya pa na ko mintras kuan pa na ko mag-ahos lang sa ko then maglikay lang gyud ko ani parahin na ni gawas og init kayo malipong jud makalipong nya murag napo ko vertigo kay murag dali ra jud ko malipong sa una pa pait lang gyud kung unsay gi ako po jud ni panudlay ba sukat pa jud ni ganina sige lang dira ni ini lang kay naarabit ako sulod kini po mukalit na pag pangatol pa ngayon naman resim na pag yun nako kay sa una daghang kog kaspa karon wala na pabaya to akong kaspa baya ambot na nawala pud to ka basi nung naayod siguro yung time nga kaspa hunta din ako time nga mawala na gid siya di na gid siya mubalik di nang ta mabalik ning kaspa kay katul galing way kaspa samot na murag daghan man pud ko baby hair na nubo ko tiguwang naman kay ko pero ano gyud siya mga baby hair dayon i-share na nako kung sa akong gibuhat karon gipaningot na kung may gipain ako electric pan para dili sabak kay sa tanan sa ang pag-video. I-share na nako kung sa akong gibuhat kaganina para dili ko makatulog. Yaray. Ah. Mana ako ang gibuhat. Bira. Okay, that's all for today. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.